Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Lunes ron sa ikaapat nga semana sa Paskos pagkabanhaw. Uban sa atong mga pamisa nga gidawat karong misaha, atong espesyal gyud og halad kanunay ang kasulbaran ning pandemic na may hasi karon sa kalibutan. Naunta maayo na ang mga nataptan, nya dili na mo kuyanap kini pag-ayo, mahunong naunta o panaligdan ang atong mga frontliners. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, sa pagpaubos sa imong anak, imong gibangon ang napukan nga kalibutan, ihatag sa imong mga magtutuo ang santos nga pagmaya, aron kami nga imong giluwas sa kaulipnan sa sala, magpahimulos unta sa mga kalipay nga dili matapos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostolis. Nakabati ang mga apostolis ug ang mga kaigsuonan sa tibuok Hudiya, ang mga dili Hudiyo midawat usab sa pulong sa Dios. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, ang pundok sa mga Hudiyo nga uyon nga ang mga dili Hudiyo padawaton sa seremonya sa pagtuli, misaway kaniya sa pag-ingon. Nganong miadto ka man sa mga dili Hudiyo nga wala pamatuli og nakigsalo kanila. Busa gisaysay ni Pedro kanila ang tanan nga nahitabo sukad gayud sa sinugdan. Siya miingon, "Nagampo ako didto sa syudad sa Joppe og nakakita kog panan-awon. Nakita ko sa maong panan-awon ang ingon sa usa ka dakong panakton nga pinaagi sa upat ka iskina niini, gituntun gikan sa langit ug mihunong kini sa tungod nako. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini ug nakita ko ang mga mananap nga tag-upat og tiil, mga hayop ug mananap nga nagkamang ug ihalas ng mga langgam. Unya nakadungog akong tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog, pag-ihaw ug kaon. Apan mitubag ako, dili ko, Ginoo, kay sukad masukad, wala ko makakaon og bisan unsa nga mahugaw. Ang tingog misulti nako, usab gikan sa langit. Ayaw isipa nga mahugaw ang gila sa Dios nga malinis. Makatulog kini mahitabo ug unya ang panapton, lakip ang tanang sulod niini, gibalik ngadto sa langit. Ug niadto gayong higayuna, tulo ka tawo gikan sa Cesarea nga gisugo sa pagkuha kanako miabot sa balay nga akong giabutan. Ang espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unang kaigsuon nga taga Joppe, mikuyog usab kanako ngadto sa Cesarea ug kaming tanan midayon sa balay ni Cornelio. Unya iyang gisuginlan kami mahitungod sa anghel nga nakita niya nagtindog sulod sa iyang balay ug miingon kaniya,
Pagsugo og mga tawo ngadto sa Hopi ug ipakuha si Simon nga gianggaag Pedro. Siya may mensahe nga makaluwas kanimo ug sa imong panimalay. Ug sa pagsugod na kog sulti, mikunsad kanila ang Espiritu Santo sama sa pagkunsad niya kanato sa sinugdan. Unya na hinumduman ko ang giingon sa Ginoo. Si Juan nagbunyag pinagi sa tubig, apan bunyagan kamo pinagi sa Espiritu Santo. Tataw kaayo nga ang Dios naghatag sa mga dili Hudiyo sa samang gasa nga iyang gihatag kanato sa atong pagtuo kang Hesukristo. Nan, kinsa man ako nga magpugong sa Dios. Sa ilang pagkadungog niini, mihunong sila pagsaway ug gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Dios naghatag usab daay ngadto sa mga dili Hudiyo sa higayon sa paghinulsol aron sila maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Sama sa lagsaw nga nangandoy sa nagadagan nga mga tubig. Ang ako nga kalag nangandoy kanimo o Dios. Giuhaw ang akong kalag sa Dios, sa buhi nga Dios. Anos aman ako moadto ug mutan-aw sa naong sa Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Ipadala ang imong kahayag ug ang imong kamatinumanon, silang magtultul kanako ug magdala kanako ngadto sa imong balaang bukid, ngadto sa imong puloy-anan. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Unya moadto ako sulod sa altar sa Dios sa akong kalipay ug kasadya. Unya magpasalamat ako kanimo diha sa alpa, o Dios, akong Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaos sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayawan ikaw, O Si Jesus miingon, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan inikakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila kay dili man siya maayong magbalantay ug tag-iya sa karnero. Busa tukbon sila sa lubo ug patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan sanglit sinuhulan man lamang ug walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan, nakaila usab ako sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako. Ug ako andam sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dad-on ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako.
Magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi, ug may gahom usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil Ikaw, Kristo. So sa gahapon atong gisaulog ang Good Shepherd Sunday. Nya padayon tang nakabati karon sa Ebanghelyo mahitungod niining maayong magbalantay. Sa unang pagbasa, si San Pedro nakasinati og usa ka talagsaon nga kaning expansion sa iyang pagtuo. Mura bagi palapdan ang iyang pagtuo sa Ginoo. Kay sa una ang pagtuo ni San Pedro nga ang kanini ang Ginoo nahigugma lamang og nihatag sa iyang grasya labi na sa Espiritu Santo ngadtos mga tao nga pinili sa Dios. Kadtong Israel ang mga Hudiyo. Unya pag-abot na sa saktong panahon nga minglambo na ang pagtuo nga gisangyaw sa mga apostoles, nakasinati si San Pedro nga ang Espiritu Santo gibukbo sad ngadto sa mga tao nga dili pinili, gitawag og mga hintil or mga pagano. Nya mao man silang gitawag og mga tao nga hugaw nga mga tao. Ang mga Hudiyo naapon na sila ritual nga masuko ang Ginoo basta mukaon sa kaog hugaw nga pagkaon. Nya gipakita po dito ni San Pedro nga kadtong tanang mga hayop, mga langgam nga mga hugaw para sa mga Hudiyo, gisugo siya sa Ginoo nga kaon. Pasabot, wa di ay hugaw para sa Ginoo. Wa say tao nga dili pinili para sa Ginoo. Kitang tanan di ay pinili tas Ginoo. Muna ang maayong magbalantay, nahigugma siya sa tanang mga karnero. Apil na tingaling mga saag. Muna ningon si Kristo diri sa atong Ebanghelyo, na ay wap ang mahisakop sa akong turil. Niya ako sa silang dadon dinhi aron masod sila dinhi sa amaong turil. Niya kining maong kamatuoran sa pagtuo nga igsoon, mausad ni ang magtudlo nato nga sa atong pagpakig relasyon sa Ginoo, kinahanglan maliwat pud ta ni San Pedro o sa mga apostoles na kanabitang di na magpili og tao. Karon sa atong pagpanghatag sa amelioration o kanini ang ayuda para aning COVID-19, pinili man. Pero nindot sa nung pagkapilia kay ang labig yung ubos. Pero naagi pipila nga pilio nila ang labing suod sa kasing-kasing. So, mao na kanang labing suod sa kasing-kasing, mao na sila yung mga buangon nga magbalantay. Nya kanang mupili sa labing ubos, katug yung labing ubos mo ipilion, bahala nagsuod or dili, basta labing ubos, bahala nagkawatan o buutan, bahala nagmanuyupay o kaha, dili musuyop, sugarol or dili sugarol, basta labing ubos, nya mao gitoy unahon, bahala magsigig og libak niya, magsigig daot niya, pero labing ubos, mao giyang unahon, akana, mao na'y maayong magbalantay. Nya musta man mo diha? Maayo mong magbalantay o daotang magbalantay? Gusto kitang pili, no? Pili naong, pili og height. Kana mga putot, wa may labot ana, kamera mga taga sa kuan ba kanang sa by category ba? Hasta sa mga pare niya, kanang mga pare nga dito nag-eskwela sa Roma, sila kasi magkuyog kay mga bright sila. Andiya sa nga na lain sad nga seminaryo, UST, Tineo, o kanang UST here, kuan sa na siya, ganing lain sa nalang kategori niya, maglinibakay dayon ni sila, mga buangon na nga magbalantay. Swerte lang ta, kay wa tingali kay na din sa ato, mga pare, ang buting nagwali, di ba kani apila na, no? So, kamo, sa inyong kuan sad, sa inyo diha mga kasilinganan, wa mo diha magpili-pili og silingan.
Dautan mong magbalantay. Hasta ganin na mga ginikanan, magpili og anak. Nay anak nga paborito, nasay anak nga sigihan kasaba. Naasa na sila, mga buangon sa na nga magbalantay. Nakaroon, usaon man nato para di nata magpili. Nya mahimot ang maayong magbalantay, liwat ni Kristo, liwat sa mga apostoles. Si Kristo mihatag og porting nindota nga kinaiya sa maayong magbalantay. Matod pa niya, andam nga magpakamatay para sa iyang karnero. Munang inikakita niya nga nana mga lobo kanang mutukob sa iyang karnero, di siya mudagan, muatubang siya. Siya ay mag-una sa pag-atubang sa danger. Ang lobo karon nga miatake nato mao kining COVID-19. Ana. Niya, kumusta man ta mga leader? Apil na sad ko. Andam batang mo atubang, mga bahalag ako'y mamatay, basta akong sakristan di lang mataptan sa COVID. Ako lang magpa-COVID. Lord, ay lang ning sakristan buang mo ra ba kay ni? Anang ako lang mo ipatapti. Okay, kisa man day buangon ang mga tao, kisa may buutan si Kristo. Nganong siya may nagpakamatay? Hoy, kasagaran na to mga leader. Apil na ning nagwali. Hadlok na mamatay. Hadlok gani nga magsakripisyo. Maubitan mas nindot kong kwarto kaysa akong sakristan. Kay sakripisyo sa gayog. Amot, nindot pa kong kwarto. Sakristan sa na. Nindot kong gikaon kaysa akong sakristan. Di sa gayog nindot, no? Mao na nga, usahay ba ang leader, mas nindot siya kahintang, mas dako siya og daghan siya kwarta, mas nindot siya sakyanan, mas nindot siya gikaon, mas gipahimutang siya kaysa mga members. Muna sagad sit-ups kalibutan. Muna kung magtanaw tas kinabuhi ni Jesus o sa kinabuhi sa mga dagko na to mga santos, sama nilang St. Francis of Assisi, kana sila St. Augustine, mga dagko nga mga santos ba? Sila gyud mao'y labing ubos sila kaysa ilang mga kauban. Kadungog bitaw ko sa istorya ni Mother Teresa Calcutta. Pilion niya sa ilang house na ama na gyud wa man na sila kuan diha kanang aircon. O sa mga init nga lugar, pilion niya ang pinakainit nga lugar kanang mas labi pang init, mas alimuot kaysa kwarto sa iyang mga sisters. Nang ana, pilion niya ang katong labing gamay, kanang labing pitos mga lugar kaysa iyang mga sisters. Iyan yung ipahilo na iyang mga madre. Muna istorya akong nabati, wa man sabi magkita ang Mother Teresa. Istorya raman, pero di sa tingin na baka ko ng iyang mga madre kay mo, ilang sa mga madre mo yung istorya nako. Muna kasagaran nga kuan, kanibitang ginikanan nga nahigugma siyang mga anak. Tanawa ang ginikanan, amahan o ginahan, nga nahigugma siyang mga anak. Labi na iyang anak, 12 ka buok. Niya, mag-un-un lang silang isda na 3 ka buok. Kung saan man niya pagbahin ang isda. Ang katong mga unod na nindot-nindot, mo to iapod siyang mga anak. Ang katapusan nilang ubon kato na lang yung uong nga gamay na lang kay nahibiling unod unya hastang bukog mo pa ilang ginuton para sa mga ginikanan. Pero ginikanan nga buangon patuyang og kaon na anak mo alkansi dito. Tumo na siya ang nahigugma magpakamatay gid na para siyang gihigugma. Nya matud pa ni Kristo dire ang sinuhulan kanang nag-apas lag suhol mudaga na basta nanay mga kasakit muatras ba yaw-yaw bitaw si kuan si Mayor Isko Moreno naghatag po siya og lain na sad nga pahimatngon sa iyang mga kapitan kay klaro kayo nga bisag gamay ang ilang gipanghatag tagaan jud kuno ang tanan nga iyang gi-emphasize nga 3 ka kilong bugas sa to 2 ka latang sardinas spaghetti og sauce. Sa mao gini atong gihatag tanan yun, tanan. Sigon sa lista. Uy, daghamang ni kumpre ang iyang nadawat, 2 ka kilo bugas, 1 ka latang sardinas, nasa usahay 3 ka kilo pero na sardinas ug spaghetti.
ang nanghatag ang dito mga barangay sa nanong naingon ani man nga mao man gini siya. Ngano man na inana kay giuna tingali sa magbalantay ang iyang kaugalingon, no? To ana to dito padong ang mga lata sardinas may ratag arthritis to siya. Kaya nga naman, kana laging ang magbalantay, maghuna-huna gina siya kay ang iyang gihigugma, ang iyang panon. Niya, matud pa ni Kristo, ang sinuhulan, kanang gaapas lang sa suhol, mudagan, pero ang tag-iya, kaniding nahigugma, no? Isipon niya na siya mo'y tag-iya. Ang tag-iya, dili mo biya sa iyang mga karnero. Andam siyang muunong siyang karnero kay tag-iya man siya. Mabita na nga isipon ginato na kining atong kinabuhi, kining atong isigkatao nga mao ni ang gipiyal sa Ginoo nga hinato, nya isipon ni nato sila nga kita mao'y tag-iya. Pasabot dili tag-iya nga kita mo kontrol kung dili murabag ka na bang dili ta magapas og unsa pa diha. Nabay suhol, ako isipari, nabani kulikta ning misaha or wa. Ang importante nga akong ihatag unsay nindot ngadto niya kay ako maning kaugalingong tao, ako maning kaugalingon nga mga kalag nga giluwas. Dili man ni kay gaagad lag suhol. Ako ning kaugalingon, pranang kaugalingon atong balay, manglimpyo ta di naman ta magpasuhol. Kana atong kaugalingon nga sakyanan ato nang bayaran o kuan, di naman ta maningil og refund. Kaya imo nang kaugalingon. Ingon ana ba? So mao na siya ang kinaiya sa tinuod nga maayong magbalantay. Si Kristo, ang atong mga santos nagpakita nga kaya ra gid natong buhaton. So yampo nato ang ato rong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno, labi na niining kalisdanan o COVID-19 nga padayon tang magpakahimog yung maayong magbalantay. Kana bang kanunay maghuna-huna sa kaayuhan sa tanan, labi nas labing ubos, dili kay maghuna-huna sa kaugalingon ug maglikay nga masakitan or magantos, bahala na ang iyang mga kauban dito, ang iyang gibantayan, nagantos na. Muna nga usa ni kadakong hagit ug mao sa niya ang atong tuburan sa atong kalipay o kasanto sa kinabuhi. Mawa gyud ang tanan nato mga kahadlok o kabalaka basta makakita tag mga leaders na anda magpakamatay para sa atong kaugalingon. Pero kita kay tag leader nga maniguro lang na nasaroy isyong bag-o ang Santo Papa mitaktak og 5 ka empleyado niya or gatrabaho dito sa Vatican tungod gihapon sa mga kaning akusasyon nga sila naghimong mga pagpangawkaw o mga illegal nga mga transaksyon nga involved og dagko nga kantidad dito sa Vatican. Naa na gina sa simbahan ha. Kanang nya pare, mga monsignor o mga lay nga dagko ig ranggo simbahan nagitaktak sa Santo Papa. Nya giingnan sa Santo Papa, bantay-bantay kang Santo Papaha ka kay mubaos unya ninimo. Magkabuang yung kag panagang 80 na ra kakape nimong edad. No, nga mga hulga-hulga sa ba? Amot lang sa una ni patay gini Santo Papa. Pero mao lagi na dinhi sud sa atong simbahan. Tungod anan gitawag og pagkadili maayong magbalantay. So yampo nato ang atong mga maayong magbalantay nga unta tagaan sila sa dugang grasya, kalig-on, kalinaw, kalipay o kasanto sa ilang kinabuhi. Manindog ta alang sa pag-ampo nga katilingbanon. Mga igsuon, atong ipadangat karon ang atong pangamuyo ngadto sa atong maayong magbalantay. Ang Dios nga naghatag kanato sa tanang butang nga unta madawat nato kini diha sa buhi nga pagtuo o pagsunod kaniya. Moingon kita, Amahan, tultuli kami. Amahan, tultuli kami.
alang sa mga pastor sa simbahang katoliko nga magpadayon sila sa pagbusog kanato sa mga pulong sa Dios gikan sa balaang kasulatan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang sa kanasuran sa atong kalibutan nga ang maayong balita ni Kristo ang nabanhang Ginoo magdala sa tanan ngadto sa kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang kanila nga nagantos diha sa kangit-ngit sa kasaypanan ug nawad ang paglaom nga makit-an nila ang kahayag ug ang kamatuoran diha sa balaang kasulatan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang kanatong tanan nga nagkatigom dinhi nining altar nga ang matag usa kanato makaila sa matuod nga presensya sa nabanhang Ginoo diha sa Eukaristikanhong pagpikas-pikas sa pan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang sa mga nangamatay nga mabanhaw sila ngadto sa hingpit nga kalipay diha sa presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Makagahong Amahan, nadilaab ang among kasing-kasing tungod sa imong dakong gugma alang kanamo. Busa dawata kining among pangamuyo nga among gituboy uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na sa imong sakripisyo gikan sa imong mga gamot. Alang sa pagdayag-bagnaya sa imanan, alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kalipay ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Manalibayaw ato sa iyo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Aray o taran. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod diini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhuno nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan.
ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik manhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi nang gihandom namon ining misa karon og kadtong nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Ug katong nagsimba diha sa online nga mga misa. Malaumon nga mabanhaw. Imuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng amahan, pinaagis mga pulong ang gitudlo ni Jesucristo. Amahan namo na kasalangit, pagdaygo ng imong malan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, at talagi sa mga. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Tungod tila ko ang ngayong talawat kanimo, apan pamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento,
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Kaluy pagtan-aw o Ginoo kining imong katawhan. Sanglit gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo sa Pasko. Itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyuko kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o langdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit na mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon ining misa mao ang Diosnon nga panalipod tungod sa atong maayong magbalantay. Pero mo epekto ra pod ni kung kita mismo mahimo sang maayong magbalantay sa atong isig katao. Dili ta magpili kung dili igugmaon gid nato ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.